Daon nga pa ka? Jadi waktu tambunan niya lain na kaso. Mungkin sa silihin na. Uy. Hindi mo na kaya. Apa? Ready for nine. Tanto mo lang naman. Sinaman na biring na. Torres number 1 sa langit eh. Oy. Anak ko ina. Musim na gini nga. Uy, kay kini kay kini. Topic kay.